Nagpilahay kami para sa pagkaon, mga asay kami kung tawagon. Bisan asa basta dunay kaon, amo gayud kanang atakihon. Mga asay kami kung tawagon, asay dunay kaon, amo nang atuon. Bunyag ka sa liwas, pista lubong, basta dunay kaon, wa mi palabyon. Usa duha, tulo, upat, lima, taas kayo pila, wa na'y problema. Kay mga tuhod na mo tested na, sa pinilahay pertining liguna. Among grupo, grabe, kailado, basta dunay kaon, always present kaayo. Kung kinsa tong gustong magpamimbro, ang among requirements sayon lang kaayo. Kinahanglan permi kang alerto, onya imong nawong baga kaayo. Kay may usahay ang mga hingtungdan, perting laina kaayog sinipatan. Bisan og kadlawon, buntag udto hapon, ang among grupo ay pilion. Basta makakaon, pabaga ras nawong, matambalan lang among kaguto. May lalaki nagsigi og pila, iyang mga pahat kitapok raniya. Ug sa dihang kiniming daghana, among ipangkuha isulod sa bulsita. Ug sa dihang siya ming balik na, iyang mga mata perting lurata. Kay iyang pahat nga perting daghana, nangawag tang perti niyang guula. Bisan og kadlawon, buntag udto hapon, ang among grupo ay pilion. Basta makakaon, pabaga ras nawong, matambalan lang among kaguton. Mga asay kami kung tawagon, asay dunay kaon, amo nang atuon. Bunyag ka sa liwas, pista lubong, basta dunay kaon, wa mi palabyon. May gihaya amo nga gidulong, aron makalibre mi sa pagkaon. Apan paglili na mo sa lungon, ang minatay mingkalit lang pagbangon. Nalibre man tuod mi og kaon, among kalag nangaludyang intawon. Di na jud kumuusab.